turmeric juice, kinamonggayan nga puto bibingka, moringa powder, kalabasa ice cream o uban pang mga produkto gikan sa Lakutmon, mao kini ang gipasigarbo sa lungsod sa Alegria. Gani, mao kini ang giserve sa pagbisita ni Gobernador Gwen Garcia kauban ang mga nagkalain-laing ahensya sa gobyerno ni atong Hulyo 16 sa maong lungsod. Lamian nga healthy snacks ang giserve tungod kay mao kini karon ang gihingusgan sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo nga himuon ang Cebu nga health and wellness destination. Our municipality also is known to be an organic municipality, no? So we are promoting healthy, good ways, healthy lifestyle through organic products here in our municipality. So uyon siya kay misa proyekto sa probinsya sa Sugbo. Unang gi-introduce sa lungsod sa Alegria ang ilang pinakasikat nga kalabasa ice cream. Mao kini ang pinakahalinun, ilabi na nga karon init kaayo ang panahon. Sa katong gusto nga mag-summer escapade sa habagatang Sugbo, hapit mo sa lungsod sa Alegria og tilawin ninyo ang healthy ice cream didto. Ang nahitabo manggod ani kay kanisya among ice cream nga kalabasa. We joined a competition in Cebu City, which is the East meets West, long before. And then we are thinking unsa nga klase nga dessert among i-present. Yes. So nakahuna-huna mi nga since ang kalabasa usa pud sa mga abunda diri sa Alegria, so amo siyang gi buhat. Ang sikat nga kalabasa ice cream mapalit kini dili lang sa lungsod sa Alegria, apan available na kini sa Lantaw Restaurant nga makita dinhi sa syudad sa Sugbo nga gipanag-iya sa sikat nga negosyante nga si Bani Pahes. Giila usab ang Alegria nga adunahan sa mga masustansya nga utanon sama na lang sa turmeric o mas nailhan nga duwaw ug moringa o kamunggay sa Bisaya. Dako ug matabang ang turmeric ug moringa sa panglawas sa tao tungod sa mga health benefits niini. Base sa usa ka pagtuon nga ang turmeric ug moringa anti-inflammatory ug makaalibyo kini sa mga sakit ug makahatag og dugang kabas kog ukusog sa kalawasan. Oh, di ba? Additional information. Ang turmeric ug moringa powder mamahimo kining himuon og juice. Kung sa ubang lungsod himuon kining turmeric lemon juice, dito sa lungsod sa Alegria, turmeric infused with passion fruit juice sweetened with organic honey. Dili gyud nimo mafeel ang turmeric tungod sa ubang sangkap nga gisagol niini. Tilawi di ba? You will be refreshed. Ang nag-supply na mo aning turmeric ug moringa juice is a this is from our organic demo farm. Ang mao'y nag-supply na mo diri. So in tourism, we always helping people here in Alegria promoting local products such as this one, ang turmeric na mo. Nakakita na ba mo og puto bibingka nga green? Dito sa lungsod sa Alegria, mapalit ang bibingka moringa flavor. Instead of a plain bibingka, why not put it with a little touch of moringa powder and butasan na siya'y grated nga coconut. Gawa sa turmeric juice og moringa bibingka, aduna usab sila cookies nga turmeric o moringa flavor. Available usab ang mga inila na nga mga Lagutmon sama sa puto balanghoy, mais ug uban pa sa maong lungsod. Ya, kani siya mga native product, mga kanang kinaraan nga pagluto po ni diri. So kami nagkontak lang ni kung kinsay pwedeng makahimo kay gusto man gid namo nga ang among i-promote na ay mga bisita is katog yung mga kinaraan nga unsay naandan dinhi sa Alegria. Putong gikamonggayan og turmeric juice. What a healthy combination. Lami. Kung magsige kog inom aning turmeric juice, mulig-on ang akong immune system. Dili jud ko masakit og COVID. Gikan dinhi sa lungsod sa Alegria, kini si John Fredson Granada.